Dinhi sa atong kinabuhi, labi na gid tang mga tiwasonon. Tiwasonon naman karon kay 62 naman. Mga dual citizenship na ba? Na anay Filipino o senior citizenships. Duna gid tay mga plano sa kinabuhi. Lingyay mong tupad na naa kay plano. Wag tawo way plano eh, naa gid tay plano. Unya, duna sad tay nahuna-hunaan nga pamaagi unsaon pagkabot ang atong mga plano. Nya kung dili gid ta makabantay, usahay ang atong plano dili nato makabot kay ang atong pamaagi wa maigo. Ana, ako na ako'y plano nga ug unsay akong makita nga kuwang pa sa parokya or sa assignment nga akong na-assignan, ako dayong kompletohon. Nya sa una libog kog unsaon solicitation kay mao may naandan solicitation letters, solicit sad mi dito San Vicente's una. Sus, ni COVID man, wa pa mi kakubra sa solicitation, gisugdan nagguba ang among simbahan. Nakagasto natin itong kontraktor og hapit 3 million, nya wa pa gyud mi bisan og 200,000 ba to, 500,000 ba to among nadawat, usa ka donor nga mihatag, the rest wa gyud. Nakaingon jud ko, "Lord, scaffolding forever man siguro ning sulod namo simbahan." Pero sa dihang ni surrender ko sa Ginoo, ang gisultis Ginoo nga sige lang yung misa, hangtod nga sa sige na kong misa i-online man, naa man day daghang mo follow nako sa online, hangtod nga na-suggest sa akong ubang mga kauban, among Finance Council, PPC, nga unsa ka, Pader, og di na lang ta maglaom atong solicitation kay kanusa pa sa kato nato makuha, og anhi na lang ta mag-solicit sa online. Og misugod mi June 2020, and lo and behold, pagka December nahuman na namo ang among mga project nga atop kurente, rewiring, unya unsa pa tong uban niya, renovation. Og hangtod karon mao na nay akong style ang pagbaligyag slot. Mo na kaning akong birthday is a slot-filled birthday. Lingyay mong tupad, ing napila gyud ka slot imong napalit. Na birthday na bi arong father, birthday na gyud niya, la, nakapalit kag slot. Way klaro. Salamat sa nagmanyanita, ningon man ta kung ay mo pagmanyanita, yung mga masinupakon man gyud kay mo. Ang akong plano, way manyanita, simple lang, pero nangabot man gyud mo dito, nako aw, naa man diay mas nindot nga kalipay. Ana. So, salamat sa niyang manyanita. Hinaot unta dugay pa mo mga matay. Pareha ra sad na sa atong plano nga musod tag langit. Musod og langit ba? Kinsa man ninyo dinhi ang nagplano nga musod adtos impierno? Taas ang kamot. Kita bang mga magtotoo? Pulos gyud langit oy. Bisan gani gamayng bata imong papilion ing kaon sa may imo dong day. Impierno, langit mo lagi na heaven. Oh, ana. Di gina sila gustog impierno kay kibaw man sila impierno kasakit na. Nga nasa tay mga pamaagi pag-adtos langit. Anhi dinhi mag-conflict sa kalibutan ang plano sa Ginoo, ang pamaagi sa Ginoo sa pagkabot sa mga nindot nga plano. Ang kasagaran gyud natong mga tao, ang ato gyung paagi sa pagkabot sa atong mga plano, pagpalampos niini, anha gyud nato ibase sa unsay sayon og dali nga paagi. Kung tagaan lang kita og choice, unsa may sayon? Mamaligya o mangawat? Sayon. Sayon kay pangawat. Sunan ka nang usa lang ka project sa DPWH, billion dayon. Unyag mamaligya kag materyales sa ibaligya nimo ngadto sa DPWH ang mga materyales, pila ra kay imong ginansiyahon? Pero pangawat oh sa flood control. Di ba? Kapalit din kag jets. Di ba? Sayon kayong pangawat. Lisod kayo ang pagtrabaho eh. Kanang mamaligya ka. Kita man Ginoo, pero unsa may pamaagis Ginoo? Pangitaa gito unsa toy lisod. Kay ang tinuod nga kalampusan kana yung bunga sa imong kalisdanan. Why nindot nga kalampusan basta wa ka magkalisod sa pagkabot ana? Matod ba nila ang kwartas hangin, mawa rasas hangin. Pero kanang imog yung gipatuag singot, lisod kay na wag tangon. Mausad na ang kalipay. Ang kalipay nga nakuha sa dinali-dali og sayon nga paagi, dali sa kay mawa. Sama ana mga batanon, mag premarital sex inig kauyab kay mao man labing lami og dali og sayon premarital sex. Alipay kay sila. Labing-labing ana, beach-beach ana, dugdug, tukhang-tukhang. Inig kamabdos, biyaan dayon. Sus, hilak, apil pangginikanan og hilak. Mubo ra kay sila kalipay kator yung pila ka buwan, pila ka adlaw, pero pag abot ng gasuka-suka na throughout their lives, daghan pang maamong usahay ang pari, maamong pa kay anhi man sad mangayo para gatas, para diaper, kay gibiyaan lagi sa nakapamabdos na ko unsa may labot na ko nimo, wa man ko katilaw sa danang imong gimabdos diha. Anong iapil man ko nimo hasta pas pag-eskwela, hasta uniform. Pero sige lang. Sa ako rong mga 21 katuig sa pagkapari, malingaw gyud ko kay pagkadaghanas estudyante nga akong gisuportahan, apil na sa pagprenatal sa uban, ari pa man mangayo. Na dito San Vicente, na ako yung mga suki dito. Ana, uno man ko katuig, naagi dito'y nakaduhaan gyud. Nagpaprenatal, pag-abot nako, hangtod na tao ang bata, nagkugos-kugos nagbata, gatas na sa ipangayoon, ana. Uy, pagkadangtag mga duha ka tuig, namabdos man. Sa ako, nano namabdos man ka? Niuli man akong kapuyo pader. Niuli ko no. Tinukhangay sa sila dito. Ako na say gasto. May tatog arang-arang og naong kay maakla ko. Kundi man sa gid madaaning naong nga. Joke lang. Unsa may pamaagis Ginoo kana gyung lisod. Mao na kun musod tag langit matod pa niya pasana imong cross. Og ang the best gyud nga kalisdanan nga sureball ka nga maadtog langit kana gyung martyrdom. Mao na ang mga martyrs sikat gyud ni sila. Sa tanan natong gi-process nga canonized saints kani sila mao'y murag dali gyud i-process. Bishop Chupilo Kamomot wala pa gyud ma-process o pa gyud no. Kana mga holy life, dugay kay nas tanan, pero martyrdom mapruibahan lang na nga na martyr ka samang Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, di ba? Ang atong unang duha ka santos, mga martyrs. Gilinga imong tupad ina, nagpuwa man gyud ka unsa man kana ganing gusto ka ma-martyr. Kanang nagpuwa ba ina gusto ka ma-martyr ka? Puwa-puwa man ka diya. Ngano kaning red mao man ni isulob sa atong liturgical color kung martyr ang atong i-celebrate? Tungod kay nagula sila sa ilang dugo. Nya na may daghan atong moingon nga kanang red, Father, symbol of love man na siya. Yes. Kay ang highest love, matud pa ni Kristo, the greatest love you can offer is lay down your life for your beloved. Pagpakamatay. Sama sa daning kwarta, unsaon pagpadaghan ang kwarta? Sa pamaagi nato, tigom gyud. Mao nang naay daghan kay diha mga financial advisors, unsaon pagtigom, unsaon pag-invest, unya naa diay time frame by 2 years ingon ani na imong income, by 5 years, by 10 years, unya by 15 years you will be a billionaire already. Ana man na. Sakto ba? Nilingay imong tupad ina unsay imong pamaagi pagdato. Unsaon imong pagpadaghan imong kwarta? Ako nangandoy sa ko mudaghan atong kwarta. Way usa natong wa mangandoy nga mudaghan bisan si Kristo. Iya ganing example, ingon sa tagaan og tagsa ka talent kinahanglan imong inegosyo, at least naa man lay income bisag interest lang. Gusto ang Ginoo nga mudaghan ta. Kato ganing kahoy, iyang gipangitaag bunga, wa gyud bunga, iyang ipaputol sa wa man ni bunga. Gusto gyud ang Ginoo nga mudaghan. Pero unsa may pamaagi nato? Tigom, pagtinihik, disiplina, nyag naay manghuwam nimo, tubui, haron gyud nga ang imong kwarta kanunay gyud nga mo income. Mao na ato. Nya ayaw gyud pag-spend nga wa kay income. Loss ang tawag ana. Oh, kamo mga accountants kay bawo mo ana, mga kuan, mga commerce people kay bawo mo ana nga di gyud pwede nga ang imong financial operations pirmi lang loss. Mawagtang gyud ka ana. Kinahanglan gyud income gain. Mao na kitang tog profit oriented mentality. Dayon tag ingon, ngigagod mumanyanita ko, hilantan pa lang ko, alkansi ko. Sakit ra ba ni akong tuhod, pero dito gyud nagmanyanita na ko, galisod nagsaka sa hagdanan ako kani. Sunod ani bilarana naman eh. Pero ni hago yun. Hago yun kadto. Nga naman, basin og natakdan sila sa pamaagi ni Hesus. Ug unsa may gitan-aw ni Hesus nga makapadaghan sa atong kwarta, kinahanglan ihatag nimo ang tanan ngadto sa mga kabos, ngadto sa simbahan. Mao na kining biyuda nga ning offer, gidayeg ni Hesus insa ang kinadak-an rog nahatag kanang biyuda, pero duha ra kadako iyang gihog ikumparar ato mga dato nga nihug og dagkong kwarta. Ingos Kristo, kadtong ilagong gihatag, ang sobra ra man to sa ilang gikinahanglan, ang 10%, ang 90% tuwa pa Manila. Pero ang biyuda, 100% ang iyang gihatag. Ikaw na be, lain na sang lingi sa imong tupad. Ing na, ug mopalit ka rog slot, hotdon gyud nimo gasto imong kwarta. Ing na kano. Hotdog gyud kuno, kana bang og unsa gyud kwarta nimo karon, ihurot og palit og slot. Kaya dili. Awa na, lingo dahil di sa madapa diri mga matay tas gutom ana. Ngano man ang biyuda namatay tos gutom? Wa sa takaybaw. Dunay interpretasyon ato aktual sa kinabuhi sa propeta ni sa Ginoo, si Prophet Elijah. Niabot siya didto sa usa ka biyuda sa Sarepta, matud pa sa Biblia, og nangayo siya og pan. Ingon ding biyuda, "Kining harina," kay gahuwaw mo to sila, "kining akong katapusang harina og lana, mao na lang ni ang nahibilin nako og sa akong anak aron makakaon mi karong adlaw. Human na mo'g kaon, maghuwat na lang mi sa among kamatayon kay wa na koy lana og harina ug wa na sa koy ikapalit." Ingon des Elias, "Himui lang kog torta or pan kay mukaon ko siya." Wa na lagi ko'y extra, himoi lang ko." Ug ang byuda naghimo. Paghuman niyag himo, sud sa usa ka tuig man tingali to, hangtod nga niabot ang dakong uwan, wa gyud mahurot ang harina og lana sa byuda. Ana, ihuog ninyo tanan rong kwarta ninyo, ipalit ninyo og slot. Di gyud mo mahutdag kwarta, mga matay na lang mo, di gyud mo mahutdag kwarta. Di jud ka kapangutkot sa imong o nga mag-ingon ka, "Kalisod, kalisod." Na, pangita mo manggihatagon nga mga tao, kana jud manggihatagon ba nga kanabang dili gyud magpanaganag hatag, way paghuna-huna og naabay mo balik nga naglisod sa pangwarta. Na di ay, sige, suway, pangita. Kinsa may naglisod? Ang mga daw. Usahay daghan kay na sila kwarta pero galisod. Muna'y gitawag og hayahay pero apiki. Dato pero kabus. Pero naidaghang kabus pero haruhay. Naidaghang naghilak pero malipayon. Oh, ana. Ambot nakasabot ba bo ana? Tagaan talamog sampol. Wa di man gid hinuon kay ni siya accurate, pero mao ni akong na-experience sa akong 62 years. Pagsugod nako og panghatag kadtong 1984 nga nagtukod kog organisasyon gitawag namo Kahugan Youth Organization, KYO, dito sa among sitio Kahugan sa Pangdako, Cebu City. Second year college ko ato. Nagtukod mi og youth organization. Among contribution, 1 peso a month. Mao to'y among mapundong kwarta. Ako, maningkamot jud ko nga makatampo ko labing minus 20 pesos a month. Unya ako pag mangitag kwarta kung doon na may mga activities. In short, diri ni lagi datog nako. Pero pareha ra gud mi gud, mangarga mi didto, mamutos, manggungan, mangga. Mas minus pa kog income kay nag-eskwela man ko. Sila dito, sige magtrabaho kada adlaw. Kay mga out of school man ang akong kasagaran kauban, mga igagaw. Pero ako, ngita gyud kog kwarta para sa organisasyon. Gikan ato hangtod karon mao ra gyapon ay akong role. Oh, unsa man mo, di mo to? Wa na gito'y hunong-hunong. Mao na ginay akong role hangtod karon. Pero ang kalainan mao kini. Niadtong nag-eskwela pa ko, piso-piso ra ang akong mahatag. Pag-graduate na kog college, trabaho kog bangko, hundred-hundred na akong mahatag. Pagkapari nako, wap ako'y parokya, thousand-thousand na akong mahatag. Pagkadiha na ko'y parokya, milyon-milyon na akong nahatag. Ang mura mamubuha mo to. Pero wa gyapon ko'y kwarta. Wa jud ko'y kwarta karon. Aw naa man, pero para hatag ra gyapon. Wa jud ko nag-keep ba nga maingko nga mag-savings ko para sa akong future. Wa gyud. Totally gyud 100%. Wa gyud ko'y giangkon nga naa ko'y ako. Wa ko magtukod og balay, pero daghan kay kog balay nga natukod. Naay nindot, na say bati. Pero balay. Ana, wa ko mupaanak. Wa na lang ko ana, lami ra bang tanan. Pero daghan kay kog nasuportahan nga mga bata hangtod ng graduate og college. Karon sobra na mga 600 ka mga estudyante akong natabangan nga ni graduate og college. Wa na gud nahinomdom nako ang uban. Naay mga napo, 15 ba na kabuok nga nahinomdom, pero out of 600 kana na sila nahinomdom. Ang uban mga wa lang daw aso. Kung mag-graduate, oh, Jesus, wa na. Pero kanang wa pa ka-graduate, kada semana makadawat kog letter, makadawat kog text, bayranan diri, project diri, bayranan diri, project diri, bayran. Ana, sige lang sang hatag, allowance, ana, ighumang graduate, wa na mahinomdom eh. Di na magani hapit mo tagad. Diha magani ko'y usa ka scholar nga na abroad na, o niya, perti nang nindutag sakyanan. Sus, naglakaw ko sa daan, nag-uwan-uwan man to ni agi bitaw, napiksan ko eh. Nako, tuwa nang akong scholar ay. Wa man siya kabantay ang ako to. Eh. Piksan ko slap, tubig. Pero sige lang, okay ra na. Na ako'y mga scholar, apil de choir, apil de Legion of Mary, ini graduate to ana gapuyo-puyo na. Din agyod mo konsulta nako, "Pader, sakto ni among gibuhat?" Pero kadtong wa amo graduate, ay sus, active kayo. Ambot kaning ato mga usherate ron dinhi na mga scholar sa nakong uban niya. Mga choir, ana, usherate, ay guman ana tinukhangay na sa nawa, na mga kasal. Sagdi lang. Ang importante, unsa man? Sundo nato ang pamaagis Ginoo. Ug unsa may pamaagis Ginoo, ihatag gid ang tanan para sa kaayuhan sa tanan, dili para sa imong kaugalingon. Nagpasalamat ko nahangtod karon pari pa ko. Pasalamat ko nga nian ako kuyog ninyo. Hinaut unta magdungan taghatag sa tanan para sa Ginoo, para sa parokya, para sa atong nasod. Ug magampo ta ng ato sa mga leaders dili unta muagi sa yawanon nga pamaagi aron sila malipay og mahimong successful nga mga leaders. Muagi unta sila sa Diyosnong paagi diin ang paghalagad, ang pagantos para sa kaayuhan sa tanan mao buhaton.